Freedom's calling, chains are falling, hope is dawning, bright and true. Day is breaking, night is quaking, God is making all things new. Jesus saves. Hear the heart of heaven beating, Jesus saves, and the hush of mercy breathing, Jesus saves. Hear the host of angels sing, glory to the newborn King, and the sounding joy repeating, Jesus saves. See the humblest hearts adore Him, Jesus saves, and the wisest bow before Him, Jesus saves. See the sky alive with praise, melting darkness in His blaze. There is life forevermore in Jesus saves. We will live our sorrow sharing, Jesus saves. He will die our burden bearing, Jesus saves. It is done, we'll shout the cross, Christ has paid redemption's cost, while the empty tombs declaring, Jesus saves. Rising up so vast and strong, lifting up salvation's song, the redeemed will sing forever, Jesus saves. Maayong adlaw sa tanan. Salamat Pastor Mark sa opportunity na usa ko nga mahatag og mensahe every Friday night. O salamat sa Emmanuel Bible Baptist Church na naghimo ani nga programa under sa leadership ni Pastor Mark and his family and also the members of the church. Salamat sad sa mga kapastoran nga mga nagwali ani nga programa. Salamat Pastor Tony Humio, nakadungog ko pastor sa imong wali o salvation, and also Pastor Jimmy Aranya. Salamat pastor sa mensahe na minaw sad ko. And also Pastor Huli Solomon from Asturias. Salamat Pastor Huli sa pagbatbat sa kaluwasan. Even salamat Pastor Roldan sa tuburan. Salamat sa pagwali ninyo may tungod sa kaluwasan. Ug karong tayma ang gitahas nga subject nako nga itudlo is about Bible prophecy. Atong aplihan tong mga Bible, Revelation chapter 1 verses 1 to 3. Ako ning basahon. Verse number 1, the revelation of Jesus Christ which God gave unto him to show unto his servants things which must shortly come to pass. And he sent and signified it by his angel unto his servant John, to bear record of the word of God and of the testimony of Jesus Christ, and of all things that he saw. Blessed is he that readeth, and they that hear the words of this prophecy, and keep those things which are written therein, for the time is at hand. Kampo sa first. Father God in heaven, thank you Lord for this opportunity. Thank you for Emmanuel Bible Baptist Church na naghimo ani programa under sa leadership ni Pastor Mark. Salamat Lord sa mga pastor usab nga nagwali itungod sa kamatuoran sa kaluwasan. O Lord, ni ako karon magdala sa imong pulong itungod sa prophecy. Lord, help me and help us to understand concerning the doctrine of prophecy. Tuguti Lord na malig-on ang matag usa, labi na sa mga among listeners kung nag-follow ani nga programa. Thank you sa tanan Lord in Jesus name. Amen. Sa mga
online followers ani nga program. Maayong adlaw kaninyong tanan. Salamat sa pagsunod ani nga programa. Now, sa di pa nako tik-apon, sa di pa nako ipasabot ang Bible prophecy. Ako sang ihatag kaninyo ang reasons why we need to study prophecy. Why we need to study and why we need to listen about Bible prophecy. Anong kinahanglan majuta mo study about Bible prophecy? Reasons why we need to study prophecy. Mo sana unahon nako pagpasabot para inikahuman ani dito ta sa mga Bible prophecies. We need to understand these reasons so that ma-encourage ta sa pag-study, sa pag-tuki, mahitungod sa Bible prophecy. So there are 5 reasons why we need to study prophecy. Number 1, prophecy proves God's existence as the mind behind the Bible. So it proves God's existence as the mind behind the Bible. Whether we like it or not, or whether we believe it or not, may tabo jud nga ang Dios mo exist. God will exist whether we believe it or whether we like it or not. God will exist. So, sama sa example, sa mga karakter sa Bible, usa sa gipanggamit sa Dios ang mga prophets o sa ubang mga God's people in the Old Testament. God used them para lang pagpaila sa pangalan sa Dios. Ngano man, because through His people, even today sa church time, through His people, God's name will exist. And not just God's people may iyang gigamit, but one of the proof nga ang Dios nag-exist, usa ana ang gigamit sa Dios ang Bible prophecy. Kada fulfillment sa Bible prophecy mga igsunan, nag-exist na himong mailado ang pangalan sa Dios. For example, earthquakes in diverse places. One of the signs sa Matthew chapter 24 nga gisulti ni Christ. Kung atong tanawon, kana nagakahitabo na earthquakes in diverse places. So, kung imong tanawon, every earthquake mahitabo, even sa mga tao nga wala magtuo, even sa mga tao nga walay time sa Dios, even sa mga tao nga nagkinabuhi sa sala, basta na ay linog, mosampid yun sila Ginoo. Ano man? Through Bible prophecy, through fulfilled Bible prophecy, usanas gigamit sa Dios nga mo exist ang iyang pangalan. And also, ang Bible prophecy usab atong mapamatud-an through Bible prophecy that God is the author of this book. The Word of God, the Bible. God is the author of this book. He is the author of this book. Siya ang naghimo. God is behind in this book. Siya mo'y naghimo ani nga libro. So munang maglibog ta sa uban, ang uban di mo tuo. Di mo tuo sa Bible. Kay sinulat rag tao. Pero ingnon ti ka maigsunan, kini nga libro, Biblia, ang Dios mismo may utot. Apoy uban nga mo judge that this book, KGB, naisayop. Kini. Naisayop. So, kung ingon ana ang imong pananaw sa Bible, especially King James Version 1611, kung ingon ana imong pananaw
nga naay mga error ang King James Bible, sa ato pa sama may utot. Apoy uban nga mo judge that this book KJV naay sayop. Kini naay sayop. So, kung ingon ana ang imong panan-aw sa Bible, especially King James Version 1611, kung ingon ana imong panan-aw nga naay mga error ang King James Bible, sa ato pa samar ang imong giingnan ang Dios nga nasayop siya. Samar ang nisulti ka sa Ginoo, sayop ka Lord, sayop ka. Ano man siya may author ni. Ang ato ra jud untang himuon, ang gusto ra gid unta sa Ginoo, nasulat na ang pulong sa Dios, Bible na ni sa tubangan. All we have to do is to believe. Tuo lang. Ug di ka mo tuo nga perfect ning KJV 1611, hindi ka mo tuo, sama rang nagsulti ka sa Dios nga siya masayop. And we believe, magigsunan, that this Bible, KJV 1611, sigurado perfect, inspired, sigurado magigsunan naman, because God is the author of this book. Ang Dios mo'y author ani niya, mapamatud-an na nato nga ang Dios jud ang nagbukna ani nga libro through Bible prophecy. Bisan unsang klase nga prophecy sa Biblia, gamay o madagko nga prophecy, well known o dili well known nga prophecy, basta gipropesiya sa Bible, because God is the author of that prophecy, sigurado yun na nga matuman. And that is one of the reason why we need to study prophecy, kay mapamatud-an nato nga ang Dios may author aning libro. Ang Dios may author sa Biblia. Then number 2, it proves that the Bible is God's inspired word without error. Through Bible prophecy, mapamatud-an nato nga ang Biblia walay sayop. Di gyud masipyat. Di gyud masipyat mga igsoon. This book, God is the author. Ug di jud mahimong masayop ang Dios. So through Bible prophecy, pinaagi sa fulfilled prophecy, makapamatuod ta nga ang Dios may nagbuhat ani nga libro unya ang Bible, especially KJV 1611, is inspired without error. Kini, it proves that the Bible is God's inspired word without error. Kung magbaton kag gamay doubt sa Biblia, sama rang nagbaton kag doubt sa imong Dios. Iman niya, kung magbaton kag doubts nga ang KJV 1611 sipyat, sama rang nagbaton kag doubt sa Dios alone, nga naman siya may author ani. It proves God's existence. Makita nimo nga ang Dios nag-exist through Bible prophecy. And also it proves that the Bible is God's inspired word without error. This book 1611, KJV 1611, inspired word without error. Why sikpiat ni? Why sikpiat? Lisod kayo magpili kag words tungod sa doubt sa tao. Na uban mag-doubt na sa Bible, magtanaw sila sa Bible, magbasa, ug ilang ablihan ang Bible niya. Mayon sila sayop ni nga word. Sayop ng award. Dapat alid-an ng award. Dapat ilisan na ng mga pulong. Nagbaton kag doubt. Imong gi sama ra ni sulti ka sa Dios, nasipyat ang Ginoo. Ayaw jud. So makabarog ta through Bible prophecy nga ang Dios nag-exist. Makabarog ta nga ang Bible is God's word, inspired word without error.
Yeah, number 3, it proves that Jesus Christ is God whom the Old Testament predicts. Makaprove ta nga si Jesus Christ nga atong ituuhan nga manluluwas, dili lang siya manluluwas, dili lang siya nagpalansang sa krus, kundi siya Diyos mismo. Siya ang tinuod og Almighty God. Siya ang tinuod nga Diyos nga atong gituuhan. Through Bible prophecy, ako nang mapamatud-an nimo that Jesus Christ is God, whom the Old Testament predicts. Gina-predict na si Christ nga moabot nga may mahimong manluluwas niya. Dios, matuod nga Dios, dako og matuod nga Dios, og napamatud-an na through Bible fulfillment, Bible prophecy fulfillment. Ang iyang pagkatao na fulfill, ang iyang paglansang sa cross na fulfill. Tanan detalye sa kinabuhi ni Jesus Christ na fulfill tanan sa iyang first coming. O mapamatud-an na sa future events, future prophecy that Jesus Christ is God. Siya ang tinuod ni Dios. Kung imong tan-awon, one of the future events is the second coming of Jesus Christ to this earth. Inig kanaog ni Jesus Christ, tawgon siyang Almighty God, tawgon siyang Word of God, tawgon siyang King of Kings and Lord of Lords. That is Bible prophecy. One day, inikanaog ni Jesus Christ, mao na iyang name. So, mapamatud-an nato that Jesus Christ is God, whom the Old Testament predicts through Bible prophecy. Number 4, reasons why we need to study prophecy. It proves all other Bible doctrines to be true, giving us a strong foundation to base our life on. Example, doctrine of heaven. Doon ay mga tao di mo tuog langit, di mo tuog heaven. But through Bible prophecy, ilang mapamatud-an o mapamatud-an ako nga ang langit tinuod. For example, ingon si Jesus Christ, let not your heart be troubled. You believe in God, believe also in me. In my Father's house are many mansions. If it were not so, I would have told you, I go to prepare a place for you. And if I go and prepare a place for you, I will come again. Human sa 40 kaadlaw nga niisti siya sa kalibutan, human siyang pagkabanhaw. Nisaka siya ngadto sa langit. And that is one of the proof that heaven is true. Ano man, ipauli siya ngadto sa langit. And one day, ilang mapamatud-an o mapamatud-an ako nga ang langit tinuod. For example, ingon si Jesus Christ, let not your heart be troubled. You believe in God, believe also in me. In my Father's house are many mansions. If it were not so, I would have told you, I go to prepare a place for you. And if I go and prepare a place for you, I will come again. Human sa 40 kaadlaw nga niisti siya sa kalibutan, human siyang pagkabanhaw. Nisaka siya ngadto sa langit. And that is one of the proof that heaven is true. Ano man, ipauli siya ngadto sa langit. And one day, ubalik siya pag-usab, kuhaon ta para dalon ta sa langit. So, it proves all other Bible doctrines to be true. Ubang mga doktrina nga wa tuuhi sa uban, through Bible prophecy mapamatud-an nato nga tinuod. And lastly, magigsunan, it brings blessings to us. According to Revelation chapter 1 verse number 3, ingon ang Bible, Revelation chapter 1 verse 3, blessed is he that readeth, and they that hear the words of this prophecy, and keep those things which are written therein, for the time is at hand. Kung dunay blessing magigsunan sa prophecy, I believe this, blessing na nga dili nimo ma-express unsa kanindot nga blessing nga makuha nato sa Bible prophecy. Kabalo mo kung say kulang sa mga kasimbahanan karon, Bible prophecy. When you neglect lessons and seminars about Bible prophecy, sama ra imong gineglect ang blessing. Ano man, nadyo blessing. Blessed is he that readeth,
And they that hear the words of this prophecy and keep those things which are written therein, for the time is at hand. Di man nila maigsunan. So I hope mahigugma ka sa Bible prophecy. Higugma ajud ang Bible prophecy. Nga naman, doon ay blessing na nagpaabot nimo. God bless. O Pastor Mark, daghang salamat o sa Emmanuel Bible Baptist Church. Mayong adlaw kanatong tanan. Kung ikaw nagatuo sa pulong sa Dios mahitungod sa kaluwasan, pagampo ani nga inampuan, Ginoong Hesus, usa ako ka makasasala ug dili angayan sa langit. Salamat sa imong kamatayon didto sa krus alang sa kabayaran sa akong sala. Pasaylo ako sa akong mga sala ug akong angkunon si Ginoong Hesus nga akong manluluwas. Pasudla si Ginoong Hesus sa akong kasing-kasing kay gusto kong malangit. Sa ngalan ni Ginoong Hesus Kristo. Amen. Higala kung ikaw na panalanginan kini nga mao nga broadcast karon amo nga paghangyo kanimo nga paibawa kami pinagi sa pag-text kanamo or pinagi sa pag-message sa amo ang Facebook page ug kami malipay mo tabang kanimo ug mogiya kanimo sa kamatuoran nga ang kaluwasan pinagi lang ni Ginoong Hesus ug ang kasiguruan naa lamang sa iyahang pulong ug ikaw makabaton ini nga kasiguruan kabag-uhan sa kinabuhi ug malipay kami mo tabang kanimo mga higala. Kini na sab si Pastor Mark sa Sidon. Daghang salamat ug maayong adlaw ninyong tanan.